Lokal, balita sa lokal. Karon sa detalye sa atong mga balita, dinhi sa ato, misa ka ang tensyon tali sa mga kawani Cebu City Hall o mga opisyal sa Barangay Mabolo human sa kontrobersiya sa paglabay sa basura didto sa Block 27 sa reclamation area. Sud na sa pipila ka buwan, ang mga garbage truck sa Mabolo naglabayay basura diha sa Block 27. Usa ka loteng gipanag-iya sa syudad nga nahimutang sa jurisdiksyon sa barangay. Ni adtong Huwebes gahapon adlaw, giingnan sa mga personahe sa City Hall ang mga driver sa Mabolo nga mga garbage trucks nga dili maglabay basura dito sa mga lugar tungod sa plano sa syudad sa bag-ong waste management arrangement. Gi-question ni Mabolo Barangay Captain Attorney Daniel Francis Arguedo ang maong direktiba. Kay matud pa niya, dili lang Mabolo ang nagamit sa site. Napungot usab siya tungod kay puno na ang ilang mga garbage truck sa basura. Una pa sila gingnan nga gidili ang pagpasud din nga matud paghihatagan man sila go signal sa mga tao sa buhatan sa mayor nga didto nila ipalabay. Sa protesta, gibabagan sa Mabolo personnel ang main gate sa Block 27. Di napugos ang ubang mga barangay garbage trucks nga dili musod og misamot ang tensyon. Paggahuman nga usa ka Mabolo nga garbage truck ang miyabo sa basura nga puno kayo sud sa truck atubangan sa entrada sa Block 27. Gihagit ni Attorney Arguedo ang mayor nga atubangon ang isyu og magtinabangay aron malikayan ang dugang nga panagbangi. Giingon Sa lokal, nga dugay na niya nga nagsigi og padaog suwat sa buhatan sa mayor apan walay tubag gikan sa opisina sa mayor nga batod pa niya na busy pagka-vlogger. Samtang wala pa muluwat og pamahayag ang mayor may labot sa maong isyu. Kasikas Express, balita